man paingon din si isot, pre. Bitaw da. Napaingon din sa isod da. Pre. Oh. Ato lang paputon si isot, pre, kay murag kita'y rumbo, anada. Bitaw da. Murag kita'y tuya na da. Sot, si ato ni masot. Tay, da ang balgay ko? Di amo diri? Ha? Kaya nga no, da isot. Manay ba, ano ba yan mo nga palahubog ta? Unya, sot. Nakakadiha. Gabi isot. Uy, kay kadungag diha. Og dugang lang, hindi ko'y gamay diri. Dungagi lang ninyo. Nga, arama din na, sot. Dali, sot. Kinida, makainom lagi ko ani. Kapada ka, sot. Oh, sot. Imuha ni sot, oh. Salamat ha. Sot. Di ka tantong hangol. Ayos ada nang mana suray, batiya sa suryani mo oy. Di, sot. Di jud ka kakomedyahan. Sabtala, pre. Ana man gina mga pisot. Ha? Ako pisot? Kaya nga no. Tuloy day ka. Bay, wag na magkatubag ana bay. Pangutan ang asawa niyo bay, og pisot ba ko? Ha? Unsa na ni, oy?